Bisag sa una katong ako pa, ay naku, ang mga bastos naglinya guys. Naara na sa Pilipina or sa Amerikano mag-usab yung kinaiya. Lilad man ang magpinggir-pinggir. Uy, guys, kakaibang itong video na ito. Okay? Bisaya tayo. Bisaya. So, kining video na ito guys. Video na ito. But Bisaya tayo. Bisaya. Hello guys. Naanasad ko diri guys sa inyong mga dagway. Nagatubang. Nagatubang nasad ko sa inyong mga dagway. Kining nga video guys. Ako ni diri i-upload na ako diri na channel. Bisan og makeup ito. Makeup kini. It. So, ano lang siya guys. Peng. Ba't na open man ito? Ba't na open ito eh? Ang atong topic karon guys, itong mga daghan kay mga Pilipina nga nangita og mga kano, magpangita og mga bana bago sa mga muana sila nga. Hatagi kog bana diha kung naa kay kaila. Unsa man ini mga Amerikano diri? Naa day na Ginoo kung pwede na day ni ipanghatag. Na Ginoo ko pwede na day ni sila ipanghatag guys. Ang gamiton ko guys itong smash box guys na photo finish sa ipalit na ako ni guys sa una guys na so i-apply natin ito kasi naman itong mukha ko magkagurod-gurod ba tayo sa topic na ano yung sa Pilipina nakasabot man ko nga kanang uban ba gusto mag-menu o gano kaya nakakita man sila nga kanang ubang Pilipina nga na-address abroad hayahay tanawon predator o mga pantigisi Ginoo ko makasakyan na gani na dato na mo na panlantaw ba sa mga tao sa Pilipinas nga pag ang Pilipino or Pilipina nga namin yung kano kunya na ani sakyanan hayahay na kaayo nindot og sinina nindot og bag kunya ang balay dako kunya bisag way sulod murag ako lang ba way sulod wala ito'y kwarta ang nagtuo naman ang uban nga dato na kaayo pa Ginoo ko wala ito'y kwarta murag ako lang gihapon ba sa Pilipinas manggod ang pagtuo nila ba nga okay nang atong kinabuhi diri. Nagtuog yun sila nga di ta magliso diri pero doy Ginoo ko sila kabalo nga ang utang nato diri nagpundok-pundok. Gamit diri mga credit card. Adoy Ginoo ko hala pag just wa pa nabayaran ang utang na sad. Naaman pud koy mga kaila guys na mga ano guys. Muingon nga huy naa kay kaila dia hatagi ko dag bana bi nangita kay kog bana oy. Ko nga ano oy wala mo ko mga kaila oy kay wa bitaw pud koy mga kailang mga laki. Kung namin mga kaila siya, imong bana ba? Sinay kaila. Kabalo na mo, kung nagtanaw mo sa video na ako karon kabalo na mo kung kinsa mo. Dili man na pangdaot ba? Kuan lang na siya kanang murag katawanan ba nga dili man lain kung mangayo bana. Pero katawanan ba? Ikatawa di ba? Kung nay mangutana, ikatawa na lang ninyong duha kay nangayo kag bana. Kung wala kay kaila, di imong bana ba sinay kaila? Ang ako sang itubang intawon Ginoo ko. Na mga kaila sa akong bana, oy mga minyo. Alangan mag akong bana ang ihatag. Di na ako ihatag akong bana, oy Ginoo ko ana koy bana ani. Magpa-foundation na ako guys. Itong foundation ko permanente na ako ni gamit guys. Itong Wet n Wild na Photo Focus Foundation. Ang shade ato buff beige, buff biscuit. Biski. Kini siya guys, light medium. Pananglitan. Nakakita na kagbana, nakakita na kagkano sa online. Nakita na mo sa personal kasi nagkaila mo sa online. Nakita na mo sa personal. Di ba na nauso na ba yan yung makeup? Ang ubang tao dito sa Pilipinas, mas maayaw na yung makeup kanang dili tabunan ba ang naong ba? Kanang mag-makeup lang ba nga kuan? Simple lang. Simplicity is beauty ba ya, di ba? Taysa guys, nga akong bra guys. O sige kahulog. Murag pila na ni katuig guys. Sige kahulog. Na ako lang pong salon pirmi ba? Okay. Ginoo ko. Mga lustre naman gud ni guys. So, kung mag-foundation ka, ang imong buhaton, kung makita mo sa imong Amerikano, simple lang. Bisag di na mo ka mag-foundation kung naalang kay kanang kuan ba kanang si tawag ani press powder yun uy okay na kay na press powder kung mag-online pug ka kung mangita kag bana sa online maghinay-hinay sad ka kay daghan na kay bastos karon daghan bastos bisag sa una katong ako pa ay naku ang mga bastos naglinya guys di ba ni magpakita ano ahim kini mga tao lang naman ta na curious nagpakita di tutukan di ba nagpakita silang patente nila tutukan kay wa ka kita patintin sa puti itutukan makita akong bitin swertihan ka no munay buot ako na
akong ipaibot. Okay naman mangitag bana guys. Kanang kung ipangayo ba katawanan mo nang pangayoon lud oy. Okay naman kung naay mga kaila unya oy na ako kaila diri. Available ka pa. Na ako'y kaila nangita pug asawa na Pinay okay ra na pero yung mayon ka mangita ko di habi saman mangita magkuan na lang ko diri placard kibali no pag yung ang Pilipina no nakaabot na diri na nakakita na siya bana nakabalo naman ka nga kanang long distance relationship di ba long distance kumbra na pud na hulog so hitabo baya guys kanang mga long distance di ba experience naman pud nako na guys pirmiro natong kita sa ato ang mga ka-chat. Hala, sa pag-abot sa airport, hala, ang high heels. Taasa sa high heels, guys. Bahala, di na lagi makalakaw, guys. Basta kayo mag-high heels, guys. Nya na pa'y lipstick po lang. Ayaw na mo pag-makeup. Uy, ayaw na mo pag-makeup po daghan. Simple lang. Kabalo ba mo kung sa'yo makapa-enhance sa inyong naong, bisag wala na yung foundation. Mag-powder, pero ayaw baga, mag-powder, mag-moisturizer sad mo. Pero kung oily na inyong naong, ayaw na moisturizer kay mag-oil na, mura na kaglitson ka, pwede na kakaunon sa Amerikano. Isang pulbo, Johnson, pwede na siya. Ang pinakanindot, magkuan kag kilay, magbutang kag kilay, unya, ang imong kuan niya, di makakabalo, no? Mutanaw ka sa YouTube. Kung unsaon pagbutang, na ayaw na po pagbutang o kining eyeshadow ayaw na kay lain kay pag dili nimo mablin og tarong mura kag iri nga gisumbag mura jud kag iri nga gisumbag mangita kag mascara ang imong gamito na mascara Maybelline ba ingon ani na Maybelline o focus ako sa eyebrow guys kasi baka magkaano ba alam na. Imo nang sudlayon ni mo na hinay-hinay okay raman na bugag ayaw na ninyong seryoso ha pag ayaw na inyong kilay kay ang inyong kilay di mo na sila pareha ba so ako guys pagkahumana na guys ako na siyang butangan og Maybelline Brow Drama na gel okay guys ang ako lang buti pasabutan ni guys sa ako ning video guys na mangarap tayo guys magdamgo ta ba ang atong damgo kanang kung gusto nato makakita is no at makaadto jud ko sa Amerika jud or asa man sa Australia sa asa man Japan or asa man na nga naso dapita kung mo na imong pangandoy di imo jud na iampo nga madayon ba so kibali nagkita na mo sa imong Amerikano so gidala na kadiri uy day ayaw taon pag-asa day nga nindot ang kinabuhi dayon day kay so long distance baya day unya ang mahitabo baya pud ana day kung long distance day di yun na to kaila ang puti day di yun ta kaila sa kano day kung say mga kinaiya kay ako bayang kaagi day grabe day kung wala pa ninyo nakita akong kaagi day gwapo day sus nagtuo ko day nga sus gwapo unya buutan unya hilumon sus ang agi day kay kuan sige apply sa tani ha so ang agi day ato niya kay babairo man di ay so dili jud ka makaila day kung pagkita ninyo nya diretso dayon ka anhi diri sa gawas sa Amerika mo nagtipon og mga pila ka buwan sa ato concentrate sa ako diri day kay murag hala day ning taas jud ang akong kilay day ang akong kilay na kilay ba ni siya day pilok sus pilok na may pilok nga langgam na sus mag-concentrate sa ako day kay anhi ko subos day. Kung dili ka anad, magbutang og full lashes, wag na, ayaw na. Okay ra na, natural beauty, natural na ay piluka nimo. So, okay na siya. Pag magkita na mo sa Amerikano, day, magpuyo mo dito, day, mao jud na akong ikakuan, day. Ingna jud na siya nga, magpuyo mo sa usa ka balay, bisag usa ka buwan ba, mag-ilhan, day. Bisag usa ka buwan, day, dili pa jud na pwede, day. Kay pag abot diri, day, lahi jud ang mahitabo. Panagsaran ako nakailag Pinay, day, nga, niabot diri, ang naabtan niya, problema, day, kay ang kano na usab, day, ang Amerikano na usab or ang Pilipina mo na usab. So, naara na sa Pilipina or sa Amerikano mag-usab yung kinaiya. Di ni wala nila gipakita yung mga tinuod nilang batasan ba ang kinaiya kung unsa jud sila. So ipakita jud nimo kung sino ka, kung buang-buangon ka, buang-buang jud ka, kung bungis-ngis ka, bungis-ngis jud ka, sige ka katawo. Wag nang itago-tago, kung mangutot ka, utot lang. Sus ka nang ipakita na jud nimo kung pinsa ka. Kay kasi pag abot diri, kamo ra man gihapon magtipon.
So dapat ipakita nimo. So istoryahon ninyo, sige na gusto ko makaila ka, gusto ko makaila ko nimo. Kunya mauna na kana nga ba gusto ko nga okay ang atong kinabuhi pag-abot dito. So daghan ko nakaila diri day, usan ako day nga pag-abot diri ang nahitabo bulag day, bulag yung mga tigulang mar o na bata man yung ilang na fiancé, ilang pangasawunon, bata or tigulang, walay pili day kung buangon jud ang lalaki, buang jud nya, kung buang pud ang babae kay ni anhira diri kay gusto makaanhi ay buang jud ang babae sad ingana na day. Pero kung gusto ka seryoso jud, kung gusto ka mamenyo nga maayo imong record pag abot diri, imo jud ilailahon imong bana day. Dili ra ba jud sayon mag-inusara diri day, sus ako sa una day no, grabe day. Na naghilak og dugo, dili dugo pero hilak day. Uy, kay grabe ka sakit day. Inlababo sa una day, grabe day yung inlababo kayo ko. Kay sus bata-bata patugay day niya. Gwapohon sa sus buang man day. Ay, bisag unsa na kagwapo imong pangasawunon day kung buang jud siya. Ang akong buhaton karon day, mag-blush ko day. Bilin gihapon day si Fit Me, no Fit Me, pero kung Pinoy man ta, kung Bisaya di ba Fit Me day, si Fit Me ba ang akong bra, sige kahulog day mani akong mga bra day dito pa sa Pilipinas day, nagsige panig sa Pilipinas pa ko sa Robinson sa Cebu, mo dito na ako ni pampalit, di lang na ako ipanglabay day, bahala na day kay remembrance ba bisag mga pantalon na huot day, di gyud ako na siya ilabay, di gyud na hatag, so ako gusto hinaguan sa una unsa mo pilated. So ang akong buhaton na nikapusan na kung akong tingog ginay kasi ang biyanan na ako day natulog day, oy Ginoo ko natulog pa day unsa na oras day, oy Ginoo ko alas 10:30 na day, kini bisag unsa nga brush day, bisag kamot day anauna nimo ana pero kung nakay brush day, kining brush baratongan ra ni napalit ko sa Amazon. So anaon nimo na day, anak nya tak simple laman itong makeup day, pang adlaw-adlaw ba kung gusto ka mag makeup na simple lang, dito lang na sa pisngi ba, dito sa api nga nagbukdo dito unya, kapag simple man ni siya no, hindi man ni dili man ni siya ingon nga sobra ka pula na mura nakaglaon ba ana ba, mura kag nahubog na nga namula ana. So pag apply nimo diri ana nimo idagan-dagan nimo gamay da sa ani diri murag sa diri ba nga area ba, mahilig ko day magpaang akong ilong day nagkalapad man day, so atong pataason day. So akong gamitan og mibili na food, mibili naman karaan man ni day, dugay na kainis ako day, buhi pa day muna akong ginagamit, muna akong gamit permi kining simple lang siya ba, kining shade na nga kini siya kanang pinaka light na nga brown, muna akong gamiton, di na ako magamit og gamot kay ngilad man ang magpinggir ba kanang ngilad man ang magpinggir-pinggir. Uy, so mag-brush tayo kay ana una to ni ana, diba na dili na to daghanon kay mahalata ta murata gi injeksyonan, murata og kuan ba, so gamay lang basta kay murag na ay shadow ba, murag na ay landong sa gilid nya imuha ng slidean ana. Sus day giuban ako day sa akong konsumisyon sa una day, daghan ako uban day, pero pasagdan ako ng uban, tiguwang na baya ko day sa Ginoo ko, tiguwang na taon ko giuban ko na unya kung nagtrabaho ka sa mall unya kung gusto ka ang imong aping dak nya murag na imong anak murag na landong diri dapita ba landong ang imong buhaton, mangita ka og kanang murag ngit nga brown ba na dili kay ngit nga brown, ngit lang unya ngita ka og brush na murag nag-anggol ba, murag naghiwi-hiwi para makuan sa imong aping. So ang imong buhaton na bisag nauna na ang blush, bahala na lang basta kay maka murag na lindong sa imong naong ba, diri lang ana dapita. Balik tayo sa pag-abot diri sa Pinay, pag-abot ba nimo diri sa Amerika day no, dili lang ang imuhang pangasawunon mo, imuhang ikuan mo, imuhang sabton ang pamilya day mo, grabe ka kuan day, sabi nimo kung maabot ka diri ang pamilya sa imong pangasawunon day, dili sayon nay uban nga strikta magpakitang balita ba, murag hadlukon ka ba anaan ba na hadlukon ka unya na poy uban buotan, di man tanan buang day, pero nay uban nga nasultihan ka sa pangasawunon nimo, pero ang imong ang pamilya sa imong pangasawunon day magkabuang taon ka day English day nya dili lang sa English day, kung di kanila magustuhan kay nagtuong ka sila nga nagtuong na sila nga kini siya nang anhilang ni diri ba, gigamit lang ni akong anak or ang akong isuo na di ko ganahan anak hantod day, di na mawala day sa imong isip day, di na mawala sa imong una day kung mauna imong nakita sa first time ninyong ila, pag pirmiro yun yung ila unya nakita nimo sa mga mata ba, sa pananaw, sa mga tuno, sa pag-istorya makaila man nimo, mahilbalan nimo nga
lain ilang pagtuo sa imuha. Sumo na siya day. Bisan pagbati na silang batasan day na may maayo day dili man tanan day. Pero naadyoy uban na ipakita jud sa ilaha, ipakita jud sa imuha nga wa jud kay ayo kay ni anhira ka kay gamit na aday daghan day uy daghan nga isuti jud ba kay bukal ba yan ning mga puti day uban day bukal kay ba hindi man nila kung dili man nila istorya day ang nahitabo day sa aksyon day sa naman tinan-awan ba nanghilis ka ay na sa ako day di na magsilbi kay ang ako pang mata day kay mukuan jud ni siya mulagat kung naay magtan-aw sa ako magpalagat-lagat na mulagat dublihon ako lagat akong mata guys kung naay dili ganan sa ako nalagatan yun ako day lagat-lagat day napaila ba nga di ko magpapildi oy kamuray kabalo maglagat hala maglilagatay ta na ba lagyan nato ng bronze ba anong bronze sa murang nagbronze na nga tong dagway butariha lang na brush yung ginamit yung akong gigamit ginina sa blush. So, gamay lang siya, gamay para may bronze ba. Dire, ang imong unang buhaton day, kung maabot ka dire, sus, mangita kag mga amiga day, daghan Pinoy, bisag asa ka mga to day, daghan Pinoy. Pawala sa ka, kamingaw sa Pilipinas day, mangita jud ka amiga na Pinoy. Pero, baginahinay, sad ka kay ang uban baya, masakitan jud ka day, kay ang uban day, mahingang kahoy, Pilipino ka, bago kay ko dire, day, lagatan ka day, or ingon ka, chi, ano ka ba, chichi, ay na, machichi jud ka sa ubang mga Pinay dire day. Ang uban, excited sila, pero naapoy uban day nga mura nagsikin sa day ba nakasayal na ganig pinapuok bisag gitugnaw na magpapuok gihapon adoy Ginoo ko ka ui so mangita jud kag mga kaila makita man nimo primero nimo ila mailahan man nimo sa batasan o sa lihok o sa tinan-awan mailahan na nimo kung dili sila ganan sa imo di wa ayo pamugos kay ako sad sa una sige ko pamugos ako ray nasakitan so di na ta mamugos yun hamis dito so kita ninyo kitams finger up. Pero isure jud ninyo kung kinsa inyong minyuan, isure na lang ninyo nga maayo. Unya mauna jud na siya. Kay na dili lalim pag-abot diri day nya magkaliso day. Swertihan lang gani ko day na nagakita ko lalaki nga buutan sa tanang buutan day. Nakaswertihan ko bahala nag-unsay ika-stories mga tao day na idaran man away idaran. Idaran na. Wala ko'y paki, basta kayo naghigugma ay ming duha ba niya, bahala na si Batman, ana na lang gud. Tabangay ba tinabangay na sa kami yung unday. Mag-istorya jud mo ba, bahala unsa basta kay istoryahan jud ba, bahala ina magkasinabot, action na lang yung uban. Piday nasakitan na jud ko day. Nasakitan ko sa una ba daghan ko kadadamag na ko sa mga ko maglakaw ko niya na ako yung nadamaga na Pilipino. Mura ko na mura ko og na itsahan og init og tubig. Oops. Hay! Uy, Pilipina ka! Na. Sus, ako, mura ko buang. Pero abi ninyo, day, nakatman ba ako, day, kay na may uban nga, Pilipina nga, magigamiga sila, niya, di day tuganan sa imo, anak ba, niya. Napoy uban na, grabe po ka seryoso, makigamiga po, anak. Niya, ganahan man ko sa color, anak niya, pero gusto ko, yung color niya, atong dubulan, og, kining, grabe ka, murag naluspad na nga pagkaano darling nude so inudnud natin to nausab ang iyang pagkakulor pareho lang gihapon pero nausab siya may pagka-light gamay kunya akong pang adlaw na naong tan-awa ra gud ang kilay day so di gani ko magkadimao day tan-awa ang kilay day grabe diri ka sakit dayo sakit kay day kay talinis talinis dito habol day habol itra kay din sakit akong utok man nagsakit gitusok diri habol man ni patasan kibali gamay patasan nato ni gamay kibali kay para magpantay taon Ginoo ko nang habol man day ito talinis na siya talinis hala okay, talinis na. Pwede na kayo. Talinis na silang duha. Pwede na silang pinsing-pinsing. Pwede na kayo aura-aura day. Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Thank you day sa pagtanaw sa video day ha. Thank you. Taghan kay salamat day. Magbalik-balik unta mo day ha. Si Inday Miri ande ay ni oy kung dili ko ninyo kaila. Ila na ta. Kumusta naman ka? Inday Miri an here sign out. Bye-bye. Bye-bye. Thank you for watching. Kasi yung suso pinaka